So, sumala pa ni Sonia Saide na isa sa mga banggiitan na tawag ining historian din sa Pilipinas, ingon siya nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Kristo. Sayop siya o dili? Okay. Okay. Moderator's time. Moderator's time. Moderator's time. Mr. Moderator, objection. Okay. Saan mo i-explain? Saan ang pinungutan? Okay. Ako may tipamutan na pastor. Okay. Dili nato kalimtan pastor nga siya ang muhatag og pangutana karon. Imong katungdanan ang pagtubag karon. Affirmative question ang iyang gilabay nga pangutana sa imo. Palihog tubaga ang iyang pangutana pastor. Kay affirmative question man na pastor. Ano mo Mr. Moderator? Kanang mag-go ni delivery, dili man na ako, iyaha man na. Ano ako ba yung pangutanon? Okay. Patubagon pastor. Mr. Moderator, excuse me. Before mag-ruling, Mr. Moderator, before mag-ruling, affirmatory question na, Mr. Moderator. Sulot na sa tema eh. Yes. Ipatubag. Iya mo ko ng kasi. Lain question na lang, lain. Okay, duha may pastor tubaga ang pangutana. Sige, tubagon. Musbang pangutana. Basahan. Time boss. Sumala pa sa usa sa mga banggiitang historiador sa Pilipinas, kaya siyempre ang mga eskwelahan ani, mga Doctor of Philosophy, Doctor of History, tuugit ani niya. Sumala pa ni Dr. Sonia Saide na ang Romano Katolikong Iglesia gitukod ni Ginoong Jesucristo, sakto siya o sayo? Mr. Moderator, lugay kami objection. Pwede? Yes, go ahead. Objection. Time pause. Naroon na po sa relihiyon ni Sonia Saidi. Mr. Moderator, we are not questioning about the religion of Sonia Saide. Standard difference. Okay. Kadali lang. Pastor, kadali lang. Naghatag nag-verdict ang mga moderator. Niingon na ganina nga tubaga, pastor. Nitubag kag usba Sige, ang tubagon. pangutana. Aliyo, Tubagon, pastor. tubagon. Tubaga, Ayaw pastor. tubaga, Time pause. Time resume. Kasi tatubagon. Sumala sa tema nato, nga pamatudan man ninyo, sumala sa non-Catholic references, kung mabasa ninyo, mapamatudan ninyo, nga si Sonia Saidi, dili Roman Catholic, tama Objection, yung Mr. Moderator, ang burden of rebuttal na kasi karon Okay. kasi Saint Alex na si Saide, tawag ini Katoliko, siya kayo mo provide din kami. Okay. Okay. Moderator's time. Moderator's time. Iyaha man ang testigos, siya ay mag-prueba nga dili ni Catholic. Ano Okay. na kayo mag-prueba nga di man akong testigos? Objection, Mr. Okay, Moderator. moderator's time. Moderator's time. Kadali lang. Pastor, kadali lang, pastor. Sir, kadali lang, sir. Sige. Kadali lang, sir. Paminahon ta ka. Kaya rin yung po nagka-Richard Baxter. Gigamit nila, kanya Katoliko ro po diay. Karon doon na ba sila iprueba nga si Sonia Saidi Katoliko, adili Katoliko. Kay kung Katoliko, sayong nang gibasa nimo. Okay, moderator's time. Pastor, naata sa cross-examination time. Palihog ko, pastor. Tubaga ang pangutana, pastor. Kay ang pangutana niya, pastor, related man sa to ang topic karon. So palihog lang, pastor. Nga tubaga lang palihog, pastor, ang Sa pangutana. moderator. Yes. Kanina no mag-explain sa mag-objection no. Oo. Dili nimo ginasa pa. Anyway, sige na lang. Wala man ko ni sapaw, pastor. Gipaminaw ganita ka. Hindi na, Mr. Moderator. Tubagon, ayang pangutana magot, tama ba na or dili? So nga kung tubag, kung makapamatong sila nga dili Katoliko ang writer, tama. Pero Katoliko, dili na tama. Counter objection, Mr. Moderator. Yes. Go Natubag ahead. na! Kadali lang. Nay objection. Kadali lang. Counter objection, Mr. Moderator. Naay prinsipyos pangatarungan nga the one who allege is the one who present the evidence. Okay. Ikaw na nag-ingon nga si Sonia Saidi Katoliko, dapat ikaw ang mo-provide, dili ako. Okay, moderator's Diba? time. Ikaw man ang nag-aleg sa Katoliko na. Ngayon kaduha, we are not talking here about the faith of Sonia Saidi. We are talking here about the facts. Okay. Facts ni. Okay. Pastor, History na gani ni. Insulto na sa kitawag o kaalam sa mga Pilipino. Katuwa ng question. okay. Now,